Hoy, luag na kayo ang kuano. Medyo luag siya pero gubot na ang atong yuta. Medyo kailangan na gyud nato nilampasan kay wa ta kabalo na halas sa atong yuta. Oh, kana paon siguro na to na una kanang nasa wire bitaw. Electric wire ba kanang mga sagbot bitaw. Kaon sa nato na. Kana ibalin siguro na to na dito sa asa man na pwede ibalin. Diya na lang sa tubangan kay diya man ang atong gate. Lab, bali sa lab. Dayon kani dayon lab. Kuha na nato ni. Diya ra gyapon. Ato na siya himuon og septic tank or kaning buta na to diya og water tanky. Pwede na to na siya makaliguan kung wala nagi tubig ang kalibutan. At least na-survive patag mga pila ka adlaw. Pero asa man gusto nimo nga kuan atong kwarto dapit nada nin dapit or na dito dapit sa kuan. Butanan siguro na to tong garden dito. Ha? Garden lang ha. Tapos dito lang ang garden kay para dili ka makasandig dito. And then hinga side. Then lang akong kwarto kay kuan magud kaayo. Saba kay dito sa layo. So doon nila akong kwarto dapit. Ha? Tapos ang car, asa man ang parking ang dapit imong kan? Doon na lang. Diha siguro. Diha agi din dinhi ang car din. Pasaka paggawas din dito. No? Okay ra kayo no? Tapos kana siya ato lang din siya ibutan dito pang atop sa bitaw. Kay dugay na magud na ako nagi-purchase ba. Di man gud na ako ni pwede i-barter sa FB. Di na ako pwede i-barter so ato lang nang i-atop sa kanang atong mga car. Tapos okay raman sa duni nga side pod. Dili man kay sabat na nga side. Tapos at least dito na lang ang aman si baby. Ano dapit si baby? Dito na lang si baby dapit nga room para dool sa garden. Magkuan pa tag swimming pool or sa atop na lang. Pwede ra pud sa atop siguro no. Kay mas gwapo magyapon ang atop kay kung mag-ulan at least masudlan ang swimming pool of fresh water. Dayon pwede ra man mag-party ra din sa taas. Okay ra man siguro na. Ika fourth floor na lang. Siguro. Then kana ato na siyang kuaon. Hinahinay na nato nagkuan kay mo deliver na ang grabas. Ang grabas mo deliver na siya mga kano sa man to next week na siguro. Alright, sige ato na at least na plano na nato ang blueprint ako. Unsa na akong blueprint kadto.